Talisay City Council niduso og resolusyon nga nagmagno sa tanang mga barangay nga mobutang og mga pedestrian lane sa ilang kadalanan ug mobutang usab og mga traffic lights sa tagsa-tagsa nila ka mga barangay. Si Chona Carion sa report. Uyon si Joy Tumulak, ang hepe sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City Toda sa proposed resolution sa konseho sa Dakbayan. Mato ni Tumulak nga mas makaayo kini aron dili na lang magpasagad og labang ang mga mulupyo ug dili usab magpatuyang og padagan ang mga motorista nga mulabang usab sa pedestrian lane. Gidugang niya nga mas makatabang kini alang sa mga barangay ilabi na sa dapit sa highway o main thoroughfares. Gikinahanglan usab nga ang matag barangay mutudlo sa tukmang dapit nga magsilbing pedestrian lane aron adunay makagiya nga mga tanod sa mga tawo nga mulabang. Dako sa og matabang paglikay sa disgrasya unya pagpamenos pod sa traffic tungod kay di naman magsigi og hunong-hunong pa ang mga sakyanan panahon nga dunay motabok nga mga tawo tungod kay mausara man sila pagtabok dito sa pedestrian lane. Naduso kining sugyot alang na sa kabarangayan nga makapangandam ng daan sa pagbutang og mga traffic lights sa mga barangay. Uban ni Rinanti Quiñones, Chona Carion, Balitang Bisdak.